Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Someone that I used to love. Rich, ilan naman ko kabuan nga nagsigig panguyab ni mo? Napa ka ko'y chance ni mo? Niingon pa ako ha nga naa. Pero unsa man, di ka po'y nakagpaabot? Wawi, huwag ginoo, no? Di ka mahitabo nga kapuyan ko paabot sa tao nga akong gimahal. Ha? Sige, mahal ko. Mahal na ko ni mo? Dugay na, Rich. Dili ko manguyab ni mo kung dili pati ka love. Ed, Pero if huwag ka kibaw kung unsay tubag ni mo nako, okay naman. Anda mo na kay ko sa pagpaabot basta ikaw. sus. Sige, Kut. Ha? Unsay sige gol? Sige na. Gisugot na ka. So kita na? Yes, Ed. Kita na. Yes! I love you! Babe, kuyog tayo nag-day off ni mo na. Ha? Asa man to? Ipailayin na natin ka sa akong pamilya. Oh, taon mo og daghan, ha? Ilabi na ka, day rich. Salamat, tita. Ano may si Toby, ma? Na, ibaw biya ka nag-igsuonin mo, nga nabuang nas basket. Pero padung tingali to ulit ron, oh. Ako! Oh, hala. May kaluhaday ka, Ed? Yes, Rich. Identical twins gid na sila. Sige na, iwas na mong kaon. Babe, 5 years na kita. Magpakasal na. Sure na kit ka? Wala na ibutaan na sigurado kay ko. Yan, gusto na ko nga makauban ka hangtod sa hangtod. Okay, babe. Sige. Magpakasal na ta. Kamusta ang kinabuhi sa minyo? Okay, rakit ka ayo. Maayo kayo ang mong pagpuyo ni Ed Besh. I'm so happy for you, Bash. Og excited na kaayo ko nga makita sa akong anak-anak pohon. Ha? Hala no? Sa inyong liwat pohon ba? Paghipa na mo, baby, uy! Inoon, ako sa ganahan sa ko. Og, andam na sad ko. Sige. Magbuhat na. I love you too, babe. Duha ka linya lang, please. Please, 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 Lord. Hatagin ikaw ni baby. Oh, nigawas na usa ka linya. Usa ka linya pa, please. Positive lang unta. Oh. Negative doy gihapon? Oh, babe. Wala gyud ko pakasabot ani. Unsa kay problema na ako, no? Magpatsikap ng gikat ah. Aron nga, may bawang gid ato. Mao na sulbad ani, babe. I'm so sorry. But ikaw ang may problema, Sir Ed. Ako? Babe, gani na rin ko nakapantay ni mo.
Sukad nga na ulit lagi ka nagpa-check up sa doktor. Wala kay tingog-tingog. Nabalakan ako, babe. Unsa may kikabalak-an nimo? Dili ko mawa nimo, babe. Pero unsa man may tabo sa atong relasyon? Sa atong pagpuyo? Dili pwede nga hangtod-hangtod tang iyon ini. Ug basin og bubiya na niya hinuon ka nako. Babe, bisag sa pagmahitabo dili ti kabiyaan. Mahal kaayo ti ka, babe. O kauban ko nimo sa pag-atubang aning problema. Nakita ko nga apektado kayo si Ed. Murag cold na kayo si tinagtan ako. Pero, ako siyang sabton kutob sa kumahin mo. Nagkinahanglan siya sa akong pagsabot. Oh, kinsa man ron? Maayo kayo nasulit ka dong. Hain mo si mama ni mo. Istorya pa siyang amiga nga silingan ninyo, ante. Mao ba? Dong, haplasi ko, be. Ako na lang, Ed. Huwag man sa ko'y buhaton. Ikaw lang, Dong. Sige na. Kuha lang haplas sa imong kilid. Kilit, tiyo. Bogo. Di na haplas. Kananay nakasuwat nga migasent panyawan. Ed, unsa ba? Uy, kalibutan ang bata. Dong, kana lang megasan panyawan mo ay gamit na kay mao ni makahatag og relaxation sa imong tiyo. Nindot, tiya. Nindot kaayo, Dong. Humot pa gid kaayo. Kinama na say peppermint og orange essential oil. Mao sige na. Ihaplas na niya kay sigurado gyud kung mukal na si tiyo nimo ana. Pasensyain na lang na si tiyo nimo ha. Oh, tiya. Dako si Vito rin yung problema, besh ay. Nga, dili sa dalim sa part ni Ed. Mao gani. Pero ako magipakita niya besh nga bisan og dili siya makahatag og anak. Dili gyud ko mobiya niya. Gani, maski pasubrahan pa man gani na ako kung ipakita ang pagmahal niya. Kung masulbad pa lang gid unta ning problema ha. Mabalik gid unta ang Ed nga ako na ilan. Unsa ka kung mga dap na lang mo, besh? Mga da? Oo. Kanang ipaagi gani sa sakto nga proseso ba? So ayan ako pagkigistorya si Ed anak kon. Muuyon ba siya besh? Dili. Ed, Nayabag na ka-rich? Magkatiman tagbata nga dili atong anak? Nga dili na to kadugo? Ingon anak ka makabugo, ha? Ed, sakit ra kayo kang manulti. Kay maulay pinakabugo ni mong gisadjis nako. Ed, Ayaw ka balaka. Ako, mao'y naay problema. Maong ako, mo'y angay mangitag pagi ini. Mas maayo pa. Sige. Pasagli siya ko na siyang gusto solusyon sa inyong problema. unsa ka kung sa doktor na lang may mangutana, no? Naagit siguro na sila mga paagi. Sige, suway. Mas maayo gid og suwayan ninyo tanang posible nga paagi, besh. Dili na kinahanglan. Ha? Nga naman. Nana ko na hunang na ang pagi. Unsa man na? Ya, suya, dugay ko. Ako ginagkaod. Okay na. Nakoy out of town seminar. Hatagan ta mo og higayon si Toby. Unsa po may pasabot? Wa ba kami ba, Rich? Sagli, Ed. Kisabot ka lang ko, ha? Wala may bawas, Rich? Nga unsa? Siya may maghatag og anak nino. Og ako ra maoy mga mahan sa bata. Mas may si Toby kay kadugo ran ako. O dili kay kadugo lang, kaluha pa gyud. Mga dili sakit sa akong buot kung magatiman niya ako sa bata. Unsa pagtuo ni mo na ako, Ed? Ha?
Ingon ana na magiging ka kadesperado? Kung dili ni nato buhaton, padung tas buhag, Rich. Nahibaw ko nga moabot ang panahon nga mangita gi kag anak. Kay bawo ko unsa nimo kag gusto nga mahimong inhan. Oo, tinuod na! Pero abi nimo, tungod ani imong gibuhat karon, mawa na gininuon ko nimo, Ed. Rich, Gihatag na ko ang tanan akong pagsabot nimo, Ed. Akong gipakita nimo nga mahal kayo ti ka og dili ti kabiyaan, pero mura nimo i-bounce na ako. Mao nimo na una-unaan yung solusyon? Nga ipagamit ko nimo sa lain? Sa imo pag yung kaluha? Rich, wa ka lang. Oo, sakto! Huwag yung ko makasabot, Ed. Kay kung mahadlo ka nga mawa ko. Kung mahal kit ko nimo, dili mahitabo ka mo sundis imong huna-huna. Rich, Dili na ko, Ed. Magbuwag ta. Rich. When I wake up each morning, trying to find you're someone in this world that I'll always choose. Nasakitan di kaayo ko sa gibuhat ni Ed. Og dito ko naka-decide nga mobiya na lang gid ko niya bisan og mahal pa kaayo nako siya. Tungod sa sobra na kong kayubos niya. As for me, Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Mao kita mangyagalan kaagi ni Rich nga tiga Buaya Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga ligawan, Someone That I Used to Love.